Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Maayo nga nakauna-una na siya nga magpalayo. Gisakitan ako no siya sa paglikay ni Mateus bata. Nga dili gani ko no siya makagunit. Abi kay nakita naman niya ang bunga siyang kabuang. Nakaamgo na siya sa kabililhon sa usa ka anak. Nakaamgo na si Anton sa iyang pagkalatagaw. Uwahi lang. Muuban ang iyang kalivin, ma? Muuban unta, pero wa ko musugot. Maglagot di ko makakita ni atong babayhana. Larga gani, Brad nako Anton ma. Ayaw na siya pauli din niya. Dili ka ba mingawon sa imong maguwang? But lang, lagot lang ko. Ang guniyak, akong munyika. Maugani nga magpalayo na lang ang imong Brad Anton. Aron magmalinaw na mo sa imong munyeka. Ingon man kang Sara. Basta, di na siya pauli din eh. Di kami ngawon sa imong maguwang. Di ba suod man mo kani adto? Naunsa. Pero kung sige siya agaw akong nika, lagot ko niya. Mateo, magpalayo na ang imong Brad Anton. Angay kang magpasalamat nga magmalinaw na ang atong kahimtang uban sa atong munyeka. Ma, ingna si Anton nga salamat nga nakasabot na siya sa sitwasyon. Iampo na ako nga magmalipayon siya uban siyang kalivin. Naguna-huna gani siya. Unsaon ni niya sa pagbuwag. Unsa? Maunay iyang gisulti na ako. Sara, itugyan ako nimo si Mateo, ha? Ayaw ka bala ka, ma. At imanon ko si Mateo og ang among anak. Palihog lang kog ingon ni Anton nga nagpasalamat ko kung tinud-anay na siyang nagtinguha sa among malinawon nga pagpuyo. Adto na ko. Naghila ka? Sakit na ining biyaan, no? Come on, Amy. Hindi mo ko magtugay dito ba? Nagmahay ko. Oo, sa may mong gimahayan. Nga nung nakatuon pagid ko nga ma-in love ni mo. Oh, Sukad masukad. Karon pagid ko mabatiin eh. Amy, di mo ko magtugay dito. Imo lang gid unta kong gipamugo sa imong inahan. Na-in love na gud ko nimo, Anton. Natural mingawon ko nimo. Amy, di lagi ko magdugay dito. Naunsa ka ba? Kay bawo ka ng tuwa ka sa trabaho. Abi nimo gusto gid ko nga moapas nimo ana. Kay mingawon lagi ko nimo. Karon pa gyud nga labangon pa gyud og lawd ang imong pagpalayo nako. Ay, baby. Naunsa ba yan yung bayhana eh. Palang niya ka maghimog milagro, di may tabo nga balibara ni mama nga kung hangyo nga iuban ko ikaw. Niyang kay gud ni mama nimo, di ba? Miyangyo ko eh. Kung saon man. Nga na-turn off man nimo ang akong inahan ko. Mao nang di po niya kapugngan ang iyang kalagot nimo. Ay, taoy. Sige na yan ang paghilap niya. Ay, yun na rin. Sa may gusto nimo pasalubong. Ikaw. Sige. Dadaan ka na ako sa imong paborito. Kay baw di ay ka sa ako paborito. Oo naman, oh. Durian. Oh. Daghana ha, aron matagbaw ko. Sige. Daghano na ako sa katrak. Yan, sige na, adto na ko. Apiton pa na ako sa mama, okay? Magkita na sa diay mo ni Sarah. Akong tawag gundaan sa mama.
aron sa gawas na lang siya maghuwat nako. Ang gago. Mituog yan nga mingahon ko niya. Sugdan ko na ang akong role. Unahon ako pagkupa ang dughan ni atong Sara. Ma, asa man nimo dadon akong munyika? Paigo na dinhi ang imong Brad Anton dong. Imo day dadon munyika? Ang binabi, ang bina... Mateo, gusto lang kong muhahog sa bata. Igdayon kong sakay sa auto sa imong Brad Anton. Kita sa Brad nako, Anton, akong munyika? Dili masiya manaog sa auto. Ilad sa munyada. Mateo, Bi, munyika, Bi. Di ko gusto. Kita Brad nako, Anton, akong munyika. Dali, munyika. Dali. nihilak na lang hinuon si baby. Di ko gusto. Kita Brad nako, Anton, akong munyika. Ngano ka? Na Brad nako, Anton. Tago nako, munyika. Hain naman sila. Tuwa na. Nakakita siya sa munyeka? Waoy. Dali-dali man gusto din, he. Ano man, gool ka? Nganong mag-uulman ko? Oo, man ka. Kita Brad nako, Anton, sa ako munyika. Nalipay man gani hinuon ko, Mateo. Tungod kay imong yung gilabanan ng akong tinguha. Nga maahaw si Brad ni mo Anton sa bata. Lo. Nun, Brad nako, Anton, akong munyika. Ha? Unsa ba imnon, uy? Ingon ka, uhaw. Ahaw, Mateo. Ahaw. Nga mahangol si Anton nga makakita sa iyang anak ba? Ako lang munyika. Walabot, Brad nako, Anton. Ako lang munyika, Sara. Ako lang. Walabot nako, Brad nako, Anton. Unsa man, doon na ka na gibinlan sa auto. Doon na naman. May gipauban lang ako sa Bogart aron mo drive sa auto pagpauli. Ayaw na lang naghasula si Bogart. Mayon ang dunay masugo si Mateo o kaha si Sara. Ay, paitang Mateo eh. Di man lang ko pakiton sa kong anak. Ayaw gyud padungga si Mateo nga moingon kang imong anak ang bata. Tingalig magdako ang bata nga dili makakita gawas sa ilang kwarto. Di na mahimo mo Mahimo, Anton, kung mo cooperate ka lang. Ipadayon ang imong tinguha nga malayo na lang nila. Magdugong akong kasing-kasing ma. Mahal ko kay Sara. Miniyo na si Sara. Ambot lang ma. Utang buot, Anton. Ayaw na ko hatagig problema. Maluoy tahon ka na ako, Anton. Kinsay nag-ingon ninyo nga dili ko balikan katong Sara. Kadtong babayana mo ay nakaingon nga nung murag nagkabuang na si Anton. Putlon ko ang iyang sungay. Ngano naghukdong man ka? Di ka mukaon? Mingaw ko, mama. Yan, traman dong, di ka makaon. Ingon, jay ko, di ko kaon. Mingo, magagamama ni mo. Mingaw bitaw. Pero, kakaon ko, oy. Lamiluto, Sara.
Bogart, ikaw lang ati man ni Mateo ha. Ako unang ligoon ng bata. Di kakaon, Sarah? Una lang diha. Aron human ko kaligo ni Inday Barbie. Ikaw na si bantay niya. Nakaw na, Sarah. Ikaw na ko na si bubaw sa bantay ni Manyika. Luoy, man ko, Sarah Bogart. Uy mo ka. Man siya kaon. Ang maligo pa man siya. Sige na, kao na diag dali. Aron ikaw na si bantay sa inyong Manyika. Kao na diha. Sige, wala nagsiyag tanaw na sudan. Ako lurot. Unsa ron, Bogart? Ano sa man? Nalagit tingog. Maayo, oy! Unsa man, way tao? Tingog da. Murag bag nangisog. Ako tanawon, bi. Padayon na sa pagkaon dong. Kaako'y magsusi kinsa rong iso kayong nangayog katauran. Dugaya ko ni mong midoon. Ikaw na sab. Nga naman di ay kun ako nasad. Be, abli ang pultahan. Ano makasod ko? Diha na kahe. Di na ko blihan ng gate. Sa may mong tuyo ha. Nga wa mas dong Anton din eh. Kay bakit akong wa siya din he? Kauban ron siya sa iyang inahan nga milarga sa Cagayan. Bahom rin ka. Anong ni Anhi ba mga ha? Gusto kong makigsulti sa asawa ni Adtong Abno. Dah. Nga na sa kagdi mao ha? Hitag ikagubot ha? Di ka na ko pasudlon. Ug kung mamugos man jugad suon, ginahon ka na ko. Arong luguson. Sa gusto ka? Ha! Hadlukon man ko nimo. No. Abli ang pultahan! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!